Mayong udto sugbog sa mga maabta ni ngamong pagsibya, Miyerkules karon pitsa 3 sa Hulyo tuig 2013. Kini si Jai Sandoval maghatod kaninyo og mga nag-unang balita kahimtang sa panahon balor sa dolyar ug sports. Ug kini si Army Garde maghatod kaninyo sa mga nag-unang balita sa showbiz. Kini ang Sunstar Webcast. Ang mga nag-unang balita. 5 patay sa pinusilay sa Pasay. Saudi mihatag og lugway para sa mga illegal aliens. 2 patay 16 na ospital sa pagkaon og tahong. Pagkanta sa jeep nakatabang sa pamilya. ITCZ magdala og ulan sa NCR, Visayas ug Mindanao. Sa showbiz, Robin Padilla nadawat na si Bibing Gandang Hari. Sa sports, UV Green Lancers mukumbati sa Summer Universiade sa Russia. Ang detalye sa mga nag-unang balita sa atong pagbalik. Ang detalye sa mga balita. 5 ang gipusil patay kaganinang kadlawon didto sa Pasay City sa tulo ka wa mailhing suspitsado nga nagmotor. Sa inisyal nga investigasyon sa Southern Police District, nahibawan ang 5 ka mga biktima nag-inom sa dihang girakrakan kini sa mga suspitsado. Ang mga patay na ilhan nga sila si Chucky D. Cruz, Francisco Cruz III, Raymart Saraza, Andrew Cruz ug J.R. Diala. Patay na sa dihang gidala sa ospital ang mga biktima. Padayon pa ang investigasyon ning maong kaso. Ang gobyerno sa Saudi Arabia mihatag og lugway sa tanang mga undocumented nga residente sa pag-legalize sa ilang estado hangtod Nobyembre 3. Ang implementasyon sa Saudization Law unang gischedule karong adlaw Hulyo 3. Ang Saudization naghatag og prioridad sa mga Saudi nationals sa mga trabaho ug paggukod sa mga illegal nga trabahante. Matud pa ni Raul Hernandez, tigpamaba sa DFA, nga nakadawat silang komunikasyon gikan sa Saudi Arabia nga naghatag og lugway sa deadline nga gihangyo sa Pilipinas o ubang nasod kalabutan sa implementasyon sa Saudization Law. Ang ubang nasod nga maapektuhan nag-apil sa Indonesia, Bangladesh ug Pakistan. Sa laing balita, 2 ang patay ug 16 ang naospital human sila ni kaon og tahong didto sa 2 ka barangay sa Tarangnan, Western Samar. Ang mga biktima gikataho nga nikaon sa tahong sa dihang sila nalanag ug gidala sa ospital. Ang 2 nga namatay kay mga amahan ug anak nga wala pa mailhi hangtod ning pagbalita. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mitambag sa mga residente sa lungsod sa Tarangnan sa dili una pagkaon og tahong samtang giimbestigar pa ang maong kaso. Aniya unique nga panginabuhian si Kenneth Peralta, 17 anyos pero ang gidakon mura lang og 10 anyos mukanta sa mga jeepney aron lang makatabang sa iyang mama. Si Kenneth may barog nga 4 ka tiil na tawo nga may sakit nga katarak. Mosakay siya sa mga jeep ug mukanta og mga Tagalog nga kanta. Dili gani niya makuha ang tono sa kanta ug lyrics apan kusganon gihapon kining mukanta. Ang mga pasahero muhatag kaniya og kwarta bungas sa kaluoy. Sa laing bahin, daghang lugar sa nasod apil na ang Metro Manila ang makatagamtam og mga pag-uwan tungod sa Intertropical Convergence Zone nga nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Matud pa ni weather forecaster Alvin Pura, ang ITCZ magdala og pag-ulan sa maong mga lugar. Sa pagkakaron, ang buhatan sa pag-asa walay nakitang cyclone formation dul sa teritoryo sa Pilipinas sa sunod 2 ka adlaw. Dugang detalye sa kahimtang sa panahon sa taho ni Oscar Tabada, unya. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita.
Sa atong pagbalik, si Army Garde mohatag sa mga nagbagang chika sa showbiz. Sa showbiz balita, nadawat nagyud ni Robin Padilla ang iyang igsoon nga si Bibi Gandang Hari isip usa ka babay. Nagpost og picture sa Instagram ang kapamilya aktor ug sa litrato makita ang iyang kinamanghuran nga si Ali kuyog si Bibi. Matud pa ni Robin sa iyang post nga luya karon ang iyang igsoon nga si Bibi nga kani si Rostom Padilla tungod sa usa ka serious infection. Mao kini ang unang higayon nga gitawag ni Robin si Bibi si Rostom nga Bibi. Kahinumduman nga ang duha wala magkasinabot sa diyang giyagyag ni Rostom Padilla sa national television ang iyang gender preference. Sa laing showbiz balita, nagmahay ang 43 anyos singer-actress nga si Jennifer Lopez sa iyang gihimong pag-awit og birthday song ngadto sa Turkmenistan leader nga si Gurbanguly Berdimuhamedow niadtong Sabado. Nasayran nga si Berdimuhamedow gila sa Human Rights Watch sa United Nations nga usa sa mga leader nga grabing nakalapas sa tawhanong katungod. Matod pa sa kampo ni Lopez nga wala siya'y kasayuran sa pagkatao ni Berdimuhamedow. Sanglit igo lang siyang gidapit sa China National Petroleum Corporation alang sa maong kalihukan. Base sa taho nga si Lopez gibayaran og 1.5 milyones nga dolyares alang lang sa pag-awit og birthday song sa maong diktador didto sa nasod sa Turkmenistan. Samtang ang Human Rights Foundation nagkanayon nga ang gihimo ni Lopez misukwahi sa iyang kaugalingong mensahe alang sa Amnesty International program sa Mexico nga nanalipod sa mga kababayenan. Para sa ban pang showbiz balita, bisitahan lang ang specials.sunster.com.ph/celebrity o i-follow pod mi sa among Twitter at Sunster Showbiz. Balik ta kang Jai Sandoval para sa Balitang Sports. Salamat, Army. Sa sports, UV Green Lancers mukumbati sa Summer Universiade sa Russia. Andam na mukumbati ang University of the Visayas Green Lancers men's basketball team para sa 27th Summer Universiade nga ipahigayon sa Kazan, Russia, karong Hulyo 6 hantod sa 17. Ang Green Lancers mo representar sa nasod sa usa ka pinakadakong sporting event sa kalibutan diin 162 ka nasod ang moapil og 20 city ka sporting events. Gitudlo sa Federation of School Sports Association of the Philippines Confessap ang UV nga modala sa bandera sa Pilipinas tungod sa pagkampiyon niini sa National Students Basketball Championships sa Bukidnon ni adtong Marso. May pasigarbuhon si UV President Eddie Gullias sa naabot sa Green Lancers kinsa giingnan niini ang iyang mga players nga maningkamot gyud dili lang para sa Cebu kundi para sa nasod. Ang Green Lancers kinsa 9-time champion sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kun si Safi mularga na karong alas 11:30 sa udto paingon sa Kazan. Mukumbati sila nga wala ang duha ka imports nga sila si Cameronians Steve Acomo ug Mike Harry Ziusia. Ang Green Lancers nahisakop sa grupo diin naa ang labing gikahadlukan sa team sa torneo nga mao ang two-time defending champion Serbia. Ang ubang kauban sa bracket sa Green Lancers mao ang Romania, Japan, Mongolia ug Mexico. Ang Universiade usa ka sporting event sa mga nagkadaiyang university sa kalibutan. Sa laing sports balita, Manny hinay-hinay nang nangandam sa Rayos fight. Hinay-hinay nang nagpakondisyon og balik si 8-time World Championship Manny Pacquiao alang sa iyang pagpakigbatok kang Brandon Rios karong Nobyembre 24 sa Macau. 7 na sab ka mga buwan ang ninglabay gikan niadtong nakasinati si Pacquiao og brutal nga 6th round knockout nga kapildihan batok ang Juan Manuel Marquez. Gumikan kay layo-layo ang gintang, kinahanglan ni Pacquiao nga magpakondisyon una sa dili pa niya sugdan ang iyang training camp karong Agosto. Sa kataas nga panahon sa iyang pahuway
Usahay si Pacquiao regular nga nagduwa og basketball. Si Rios na ilang nagsigilang sad og atake. Gustong ipamatuod ni Pacquiao nga aduna pa siya'y igong katakos sukwahi sa pagtuo sa iyang mga kritiko. Human siya nakaangkon og duha ka sunod-sunod nga kapildihan batok nila ni Timothy Bradley ug Marquez aduna nay mga nagtuo nga angayan ang moretiro ang pambansang kamao sa Pilipinas. Sa laing bahin, gitataw ni Pacquiao nga iyang kalimtan ang nasinati niya sa ikaupat nilang away ni Marquez. Gipasabot usab ni Pacquiao nga dili na kini bag-o alang kaniya kay nakasinati na siya niadtong 1996 batok kang Rostico Torrecampo. Sa lotto results, wala pagihapoy nakadaog sa premyo nga 59 milyones ka pesos sa 649 Super Lotto sa Bula kagabi. Wala usab nakadaog sa 642 Lotto nga nagtangag og premyo nga 6.6 milyones ka pesos. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. O galang sa kahimtang sa panahon, atong paminawon si Oscar Tabada, gikan sa Pag-asa Mactan. Ang dakbayan og lalawigan sa Sugbo, makapilay kita pagsinati og papanganuron nga kalangitan, ngadto nas malagumon nga kalangitan, badang kirig mga kusog-kusog nga pangulan, karong gabi. Umanini ugma ngadto sa Domingo, ipaabot na to nga mayong panahon, gawas nga higayon nga doon kini mga paggagmayng pinaligsik. Ang Tagbilaran, ingon man ang Kinatbuk, ang Bohol, og Dumaguete, og Negros Oriental, og Siquijor, sa mapangaluron sa pangkalangitan, lubanan kinig mga pangulan, og ingon man panudog kilat, kalong adlaw, ingon man ugma. Mapangaluron, og arang-arang nga panahon, gikan sa Biyernes, ngadto sa Domingo. Mahinay ngadto sa hangin gikan sa Batangkasadpan ang Muros, og ang dagat kay Bayon nini, kasarangan. Ikalbotas Pag-asa, Mactan, Oscar Tabada. Dinhi natapos ang atong balita sa Sunstar Webcast adlong Miyerkules. Hanto na pod ugma, Webes, mayong pagpaniudto sa atong mga suki dinhi sa dakbayan sa Subo ug sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Para sa uban pa mga balita karong adlaw, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph. O gi-follow pod mi sa among Twitter at Sunstar Online o gi-like pod ang among Facebook page Sunstar Philippine News. Mayang adlaw pod sa atong mga suki diha sa Saudi Arabia, Singapore, sa UAE, labi na sa Dubai ug sa Canada. Yes, Army happy birthday usab nila ni Andrea Pineda, Christopher De Los Santos ug Harry Cañada. Og belated happy birthday usab ni Stacy Cardoso. Og sa uban pang mga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan karong adlaw, happy birthday. Happy birthday. Og dinhi natapos ang atong balita karong adlaw hantod na sa bugma. Kini si Jason Doval Ug kini si Army Garde para sa Sunstar Webcast.